Ay, wala nila mo tanong. Kubayad na. Nagay ka wala. Nagkat na wala. Kusina. Nakapang yan siya mau. Oh, katumpan na lang. Hindi lang katumpan niya, dati nga. Ano, pero siyang niya mga balik. Mimira na yan. Dili, pati si Mira. Bayad na. Mira ko. Siya lagi. Muni siya man dyan. Muni ko ano. Oh, siya. Nauli man itong video dong. Kalimot ko, sige matagtabi god. Siya nung nakuhaan. Berlin. Ikaduha mga tats. Pambalik ng iko ko kay pinitaasa. Na mga 80 kilos yung parcel ani. Kini ang kuha duha. Kini duha pod. Grabe pagpakuha sa barilis karon. Hi guys. So Sa sobra kadako sa isda mata si putol ang ikog kay dili na masulod sa isbakan no. So 80 kilos ang parcel aning isa. Katupong isa pagkaswerte sa nakakuha ni matats. Kaya nga naman duol ra nig panagatan, pila ra nig kaadlaw, nga duha ra kaadlaw. Unya gagmay ra starting matas nara sa 5,000 paubos, magdepende sa bangka. Matats, mga silingan dati ba kakuha barilis. Dati sa lugar na to dog pangyan. Ano lang ana? Followers matats. Mga binason po mga tawhana oy. Sulba na pong continuous bahalin na ni karon.